Hai, si Mananghili nih. Hai mga kabayan, ako na pod ni si Mananghilin. Karon nanak ko Sunday Garcia tabuan. Dia aghang po. Di ba angin sa una ni agin si manadto ko Cortez, kay aghang po sa Cortez. Karon nana pod aghang po nas Garcia. Mo ni si mga bi. Iya. Inahay, Kuya Bodoy, Kuya Noah, ina. Hindi na. Oh, nas no dari. Oh, Tita Florame. Nas no dari ni abot. Surya. Makabayan, masudali kay Pasko na dayila. Kapag Christmas tree bi. Ha. Naila Christmas tree na. Balibi. Kia na. Si Kia mo ni ikaduha na nga po nga body. Kay sa una nakita naman nila Steve Joy. Karon na ko dari. Tapos tataplo rami na. Tataplo rami. Sige ka. Dali! Turya! Tita Tere, dali! Hi, Tita Tere, happy to your birthday. Mga namin Sinjo. Mga namin Galicia. Dali, pulti. A few moments later. Dara. Dasmiyay dia. Sa pala mga ito, day? Duaan? Nang mama duaan. Dara, Sirlin. Mo ni ang anak nga kinamanguran. Dara, Rasmire. Si Rasmire ba si Mimi? Ito yung galing. Fried chicken! Wow! May chicken din na. Bakit to? Bakit ko no? Ito na bakit fried chicken? Ito na... Bakit magana? A few moments later. Mukha kag baki be? Oh! Kasi ingon ni mo. Paano kag baki? Ano bang? Just ang apong gamay mukhang kunog baki. Lamay din ang baki. Kasi katulon ni mo. Nakatilaw ako, nakatilaw. Pati lang ko katunga tupad na si Bobo nagpudyo! Kung sa matong gilot. Kasi may galoto sa baki. Di, girar itong vampira. Hay vampira. Uyab ni Mami. Ay, mami. Vampira. Ng Diyos. Habok, kung mag-dos kay gabi na, makaihi ka. May paningan ka ganja! Magtimpla di. Ano po ko? Mo abot. Sa jo. Magtimpla di ay. Kami ng Kasi puko. na nagkatimpla ha. May picture dali. Wa may espresso guys at tulo ng maling. Ako ba? Pagpalay. Ay, sa tres na kayo kusing siyo na. Diya, kumutumpa ka Tupani ko na yung iubuan mo. Kapri mo gila. Suga sa gawas. Magong na nag-tres kay pero guys kay magtimpla tagjo. Tupani ko na. Tupani ko na lang. Apa yung giyon dara? Nani. Oh, ang sila. Trawa. Bukpan. Pulis. Ano na mas gawsin na maghuwat? Kaw. Kay magtimpla tag juice. Timpla Josis. Seka. Nakawan ko. Bau. Sabi. Sapaw ko. Diyan mga anak. Ah. A few moments later. Iluto na yun. Panapol. Luto ko. Ito ni Biyabas. Na. Ito Biyabas. Garcia. Ano na eh? Wala kaya no. Biyabas. Ang kaya. Sa may mo. Baki. Oh, baki ba? Baki tang taprami. Taprami. Among sitan baki. Kung kaya baki. Magtuyo pa kaya para sa mga manok. Nanya. Ayun po tuyo-tuyo kay siya magtuyo-tuyo. Dua. Ano. Say Alma. Baki. Mga tuloy kita kalau siya day. Kaya.
Bukan titiri. Buat dia titiri. Hindi mo mabas, mama. Bukan rumah. Wah, Gribet ding kuan, berting na ba't lita. naman sansan ugma? Berting na lita dai. Sembertin. Ayun na. Kahit. Dito mo ulit. Ano nang dahil kan ano? Sige, pag sige diha. Pero kung saan ang camera. Nabot ako ha. Namat ako. Ha? Ano ako? Mama. Tapos mama. Ngit-ngit lagi ko na Mas baka dia. Sagari. Apa Utang dia? na lang yung ganyan utang na. Buka main. Ang electric pan ko di apon hagi tutok. Laban ang Pag nga. lamok. Ambil. Nganta. Bilita. Ayana. Turami. Ito pa. Diri. Tatiri ko no. Ngarita. Sige da kaya. Hey, sa Wala mga po. Oh, Budoy. si Tila ba ba na? Tita Alits. Tama ba? Mas Manila. O si Tita Bioli. Ina. Na? Init ba? Pakit pa niya. Tama. Ano? Susunod na wala ba ka dyan ni Kaadso? Daka bang isang braso. Hanta na. Tawag deh. Tabang mahiguro na. Asala mo rin. Tala. Ayo. Iya gabriel ba? Kaan magbayabas guys? Dada guys. Baga ka og panit. Okay, tabang-tabang gamay. Dah. Crispy. Ay. Maibo ka Hindi niya. ka mukha na ninakahanan niya. Kaan ko. Kapit na ganyan kasi akabang na eh. Maibo. Ligo ni bukado ka dyan ng maipo. Kasi di hari gabiin na. Ipalood para ba ko agoy? Kalimot ko. Kalud na kaya. Pa-YouTube lagi ta. Gaga. Hindi masarap. 50. Masayang ka. Kaya ba? Gabay yung magkatag-YouTube ko kasi ang mga video, ang vlog ay 15 naman kabuo. Ang 15 kabuo kaya Wala mong gugoy ko ang. Wala mong gugoy. Account? YouTube account? gano'n mo. Wala ka. Uli na pa yung promen ni Kuya. Pagkang nung yung naging kanil. Hindi ka ado. Habag paskiya. Nya, di ko. Kwasa ito nak. Nakabit ang pula na nak naman. Tilawin na eh. Ano? Turun nga ko ang. Tagtong isa. Tulad na. Turun nga di ko ang ilawin. Ang kamasan eh. Kaya natin yun na lang. Tulad nga boy ko. Turun nga di ko ang sud. Masarap man eh. Ano ang buntag? Magbasa ka man. Masarap Basta man kayo. Di naglas ganyan na naman buntag. Suwa mo ko na niya. Nabali. Kamu bisa. Nga to. Kamuti o biko. Uy, kaya mukha. Pagdali na hanap mang. Alam mo sugar na ha. Hindi na. Wala na. Kasi pag zumba. Sayaw anak. Parang malimang. Huwag balik ka. Namay, hirap ko na mama anak ni zumba. Makami mo kaningin na zumba mi. Bisag bago po kasud, palingat kami. Sige ba yun mo? Yun ba? Mamang ayan, sa isang mong hudyo. Kapag sige kaya. Si ayan, sa Ang ako. gabang naman ito po. Kinahan ko Mama? ang bakwang. Kita Maya. Ang oras. Nasa ate. Ati. Diwan. Ito ang niyon, ang dugo. Pag edit na na yan. Ako edit na yun siya. Balik ka. Mapagpabao. Mama mo yun. Hindi ta kay. Hindi ko na. Hindi ko na daan eh.
Itog na may upload. Busog na ka. Gumay na naman na, oh. Ang sabi ko kasi napaka mag-shoot out. Gusto nga comment sa YouTube. Hala, kadahan nakatulog kabaso na ko. Pagkaya ko dami. Ako lang pambaw. Pagkakanal. Pakakagamakmal. Mamakakagamakmal. Na. Katay tadan yung kukulit. Yeah. Naku vlog sa kasada pero tinig. Hindi mo dito Kire sire. driver. Oy, tere, huwag mo ka mo ban. Kaya, nanapit ka pa just dari sa kunon. Ano ka kada? Antos istak ka, ilaalan. Kasi ko na lang kailangan. Insta prami, hinlabay ng prami dani. Nabay lang. Katong pag-chat nila kay gamak ko. Lamang sa manok. Bay ko nag-online. Yun nga mapagkag. Kuan mo man pa sure. Sure pa itong anhi na sila daan. Yung gatang ang tako. Ang narakan sila. Isang sila kaban. Tagadaan naman to. Tagaan to, boss. Kaya ito yung kwanto ni Undoy. Ni, Ito yung ulo na. ni Dwight? Kung ang simbahan. Maya eh. Nalamig ang Christmas tree diya. Ako, bye. Kung baka nanay. Huwag mo Christmas tree, bye. Pwede na dagas. Ay, na dagas tagbalaran. Palit pa. May Christmas tree pa ni. Sa una lang lagi. Tuwa ano. Ya. Katabi. Yung panatang, sana kayo mo pa na ta. May nabali. Gudana usta. Paitsi ito. Tao na tagkuhan, TV. Tama to, may gabi. Dito. Ano sa pamanta? Siguro ba yung gani? Siguro ba yung linggo? Gasapo ka, giho ka sa daan. Wah, Gasapo? okay na. Ay, pagsapo ka, alam mo. Huwag na akong galing. Panintin nun dyan. Agawan mag-gusto ka isa. Pagkasi ko maghabol. Kumusta Sa ka na ito, papae? tumutugog tindahan. Papae. Kanusta ka na papae. Mga anak ko ni mo papae. Ngayon ako niya mo papae. Para baka magabag-abag. Upload na to. Yan, babay na. Baba. Babay na. Ina. Baba.